Katauhan sa mga balita sa Saili 47. Dakbayan og lalawigan sa Sugbo, hugot gagibantayan sa posibleng epekto sa bagyong Kabayan. Mayor Michael Rama, balik trabaho na, human sa kapin usa ka buwan niyang pagbakasyon. Seguridad sa Misa de Gallo, hugot kagitutukan sa kapulisan sa Central Visayas. 80 ka mga wanted persons na sikop sa PRO7 sudlang sa duha ka adlaw nga operasyon. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Cabales. Kini ang Saili 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, kaislahan og bukirang bahin sa Sugbo. Gibantayan karon sa PDRRMO, human gipaubo sa signal number 1 ang lalawigan. Subay kini sa gibantayan nga epekto sa bagyong Kabayan, diin gipaubos na sa blue alert status ang tibuok probinsya. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Sa deng gipaubos sa signal number 1 ang Sugbo nitong adlong Domingo, gipatuman sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang blue alert status sa lalawigan. Tungod dinhi walay puwas ang nimong monitoring sa tagsa-tagsa ka mga local DRRMOs alang sa mamaymong epekto sa bagyong Kabayan. Matud ni PDRRMO Chief Neil Angelo Sanchez, napahigayon sila og pre-disaster risk assessment sa mga kalungsuran. Usa silang gibantayan mao ang mga kaislahan, ilabi na nga gipanghunong una ang paglawig sa masakinang pandagat tungod sa bating lakat sa panahon. Hinuon gipang-atiman na usab ang mga nangatanggo nga pasahero gikan sa managlayong pantalan sa kalungsuran, human nga gikanselar ang mga biyahe sa dagat. Sa areas, tutukan ng mga mangingisda po nga mukuan gid ba? Musuway gid og pangisda ba? Maski dautan ang panahon kay usually doon naman ko tayo mga kuan na nga missing or eventually na casualties gid sila. Itutukan nila ang bukirang bahin sa probinsya alang sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa walay hunong nga pag-uwan. Giabusuhan nilang daan ang mga pipila ka local DRRMOs nga kung mahimo mupatuman og preemptive evacuation kung delikado na ang kahimtang sa ilang lugar. Kani muna siya ato ang kuan doon. Ang ako lang gikuan nila is aim for zero casualty. Nagka-position na ang mga kahimanan nga gamiton alang sa disaster response subay sa nagpadayong epekto sa bagyo. Maong awag ni Sanchez ngadto sa publiko nga sa gihapon dili ka kumpiyansahan ang bating lakat sa panahon ug makig-alayon sa mga hingtungdang otoridad. Sa mga kuan sa pag-asa, maminaw ta sa mga directives or instructions na ipanghatag sa atong mga local disaster management offices. Navarro, CCTN News. Mandawi City Disaster Risk Reduction Management Office padayon nagmonitor sa dagan sa panahon ilabi sa mga pagpang-uwan. Kinibisan pa og nihinay na ngadto sa tropical depression ang bagyong Kabayan. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Sa Command Center sa Mandawi City Disaster Risk Reduction Management Office, hugot nga gimonitor sa ilang personnel ang mga sapa ug dagan sa trapiko sa kadalanan sa syudad. Kini subay na sa dili maayong panahon da sa bagyong Kabayan. Hinuon ganina ang alas 11 sa buntag, gianunsyo sa pag-asa nga nihinay na ngadto sa tropical depression si Kabayan. Apan nagpabilin nga signal number 1 ang Cebu ug kasikbit nga lugar sa Visayas. Udto kaganina, wala pa natala ang CDRMO nga gibahaan nga lugar bisan pa sa walay hunong nga pag-uwan. Normal pa usab ang level sa tubig sa mga kasapaan sa syudad. Gawa sa flood-prone areas, gibantayan usab nila ang landslide-prone areas. So ato makita lagi dato na isa di ato lang pangandaman ang iyang effect sa continuous rain although it's light is yuta na tigbasin si Bakulang
maka effect og landslide manang atong landslide per areas na to, especially na sa atong kabukiran cluster na dit atong personal ron inabagan sa atong mga membro sa barangay emergency response team. Ang CDRMO nakigalayon usab sa barangay disaster team personnel sa pagmonitor sa ilang mga lugar. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Moabot sa 31 ka mga barko ang wa gitugtang makabiyahe kagahapon sa pantalan dinhi sa Sugbo. Kini human nga nalakip ang Sugbo sa mga lugar nga gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 tungod sa bagyong Kabayan. Lakip sa mga biyahe nga gisuspenso mao kadtong padung sa Ormoc, Baybay, Hilongos, sa Leyte, Calbayog, Samar, Talibon ug Tubigon, Bohol. Suspendido usab ang biyahe paingon sa Camotes Island ug Olango Island sa lalawigan sa Sugbo. Gipasabot sa Philippine Coast Guard 7 nga usa kini ka proactive measures aron malikayan ang aksidente sa kadagatan. Gatusan kapin ka mga pasahero nga manguli sa Olango Island na nga tanggong sa Angasil Port sa Lapu-Lapu tungod sa bagyong Kabayan. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Felerca. Kadlawon pa lang dihang niabot si Leslie Ann Mabitad kauban ng iyang bana sa Angasil Port aron unta mouli sa Santa Rosa, Olango Island. Apan sa ilang pag-abot, wala nay biyahe o gimanduan sila sa Coast Guard nga papaulion na lang sa kung asa sila nagikan. Apan nagdumili si Leslie tungod kay igo-igo na lang ang ilang kwarta para pliti pabalik sa isla. Unta mi ganiya sa Coast Guard. Nga anak mi nga di namin mi uli sir uy kay wala na mi pliti. Matod pa ni Pag-asa Visayas Director Al Kiblat, tungod gigipaubos pa sa Signal number 1 ang Cebu, gidili pagyud ang pagtugot sa paglabang sa bisag unsang matang sasakyanan sa kadagatan. Cebu na pa'y signal number 1, lakip na ang Camotes, Bantayan Island, including Bohol, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental. So, magamping ng Yapon kay nagi pa ang hangin na abot og 60 kilometers per hour karong mga orasaha. Unya ginadili pagyag Yapon ang paglawig sa mga sakyan ng pangdagat, sa unsang matang ng sakyan ng pangdagat. Musubra sa usa ka gatusan ang natanggong karon sa port ug naghuwat sa mando nga pwede nang makabiyahe pabalik sa isla sa Olango. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Balik trabaho na si Mayor Michael Rama human sa kapin usa ka buwan nga pagbakasyon. Gisusi niya dayon ang ongoing nga project sa syudad, apil na ang Cebu Bus Rapid Transit diha sa Osmeña Boulevard. Lakip mag-assist niya mao ang ruta nga gamiton alang sa opening salbo sa kapistahan ni Senior Santo Niño sa sunod nga buwan. Gipahibaw niya nga dili usbon ang ruta sa prosesyon ug buot niya nga mas mapadalian pa ang trabaho sa BRT. Gisusi usab niya ang Cebu City Sports Center nga mo'y gamiton sa palarong pambansa inig Hulyo 2024. Madawat na sa mga senior citizen ang ilang binuwan nga financial assistance gikan sa Cebu City Hall. Matod sa nangu sa Office of the Senior Citizen Affairs nga si Vincent Esmenia nga karong Sabado, Desyembre 23, sugdan ang pagpanghatag sa ayuda. Gipatawag nila sa OSCA ang mga disbursing officers nga mao'y gitahasan nga muhatag sa ayuda ngadto sa tagsa-tagsa nga barangay. Ang makuha nga ayuda mao'y katapusang hugna sa pagpanghatag niini sa tuig 2023. Mosunod, seguridad sa Misa de Gallo, hugot ng gitutukan sa kapulisan. Kanauguban pa mga balita sa bagbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, mas laom nga pagtuo ngadto sa Ginoo gikinahanglang ipatigbabaw bisan pa man sa mga pagsulay sa katilingban. Kini ang nahimong mensahe ni Cebu Archbishop Jose Palma karon nga gidagsa sa mga Katoliko ang Misa de Gallo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Sama sa naandan, gidagsa sa mga Katoliko ang nagkadiyang simbahan alang sa tradisyonal nga Misa de Gallo.
Sud sa siyam nga kadlawon, gipangandaman sa katawhang Pilipino ang naghinangat nga adlaw sa paghimugso sa Ginoo pinagi sa maong tradisyon. Subay sa pag-abot sa mga manimbahay, gisiguro sa mga sakop sa kapulisan ang luwas nga pagpanimba pinagi sa ilang presensya. Gikalipay gyapon ni Arsobispo Jose Palma ang pagsalmot sa daghang mga Katoliko sa maong Pilipinhong tradisyon. Maong gipanghinaut niya nga palawman pa ang pagtuo sa matag usa ngadto sa Ginoo. Taliwa man kini sa managlaing hagit ug pagsulay nga gitupang karon sa katilingban. Ang pagyapon kita alang nila nga unta nining tuiga mahimo nga tuig nga bisan pa taliwala sa maong masubo kayo nga mga kahimtang bisan pa no dito sa Holy Land, no? Gawa sa kaayuhan sa tanan o sa sanimong pag-ampo ni Arsobispo Palma ang katumanan sa ilang proposal nga sugbuswak. Ilabi na nga nakita niya nga panahon na aron ihimugso ang duha ka mga bag-ong dioceses gikan sa 12 dakong archdiocese sa Pilipinas. Kining atong mga proposal makapatubo sa simbahan, makadalay maya sa Dios kay atod pa closer no ang mga kaparian ng obispo sa katawhan. Tungod gid man sa kadako sa Cebu no. Gisugdan ni Arsobispo Palma ang simbang gabi pinagi sa pagpangulo sa misa diha sa Cebu Metropolitan Cathedral niadtong Sabado. Og magpadayon kini sa mananglaing simbahan gikan sa nagkadayang barangay dinhi sa Sugbo. Apil na nini mao ang CCTN Chapel karong Disyembre 22 sa kadlawon. Gian Navarro, CCTN News. Kapulisan sa Central Visayas nalipay nga walay nasugatan nga problema ang tulo ka adlaw nga misa de Gallo nga gisugdan ni adtong Sabado sa kaadlawon. Problema sa traffic ang usa sa nabantayan sa PNP. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Sunod sa tulo ka adlaw na nga misa de Gallo sukad gisugdan at tuga Sabado sa kadlawon, wala pa makatala ang kapulisan nga dunay dagkong insidente. Ato ni Police Lieutenant Colonel Jared Espilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Aberin, hepe sa Police Regional Office 7 nga tungod kini sa presensya sa mga pulis sa matag simbahang Katoliko nga dunay misa de Gallo. Nabantayan hinuon nila nga problema sa traffic sa matag lugar ug ang pagsugwak sa mga tao sa simbahang panahon sa kadlawon. So far sa misa de Gallo, ang atong security deployment was able to control and deliver the objectives sa atong regional director nga wala gyud major incident nga may tabo sa mga simbahan. Now nya naa may mga gagmayng problema can of course traffic, overcrowding niya sa pagkakaroon sad wala tay natala nga kining mga katong expect nato nga problem on burglary and thievery in churches. In other words, effective ang atuang so far ang atuang pag-guard o secure sa mga simbahan. Samtang may paggawas og kamanduan ng hepe sa Pero 7 Police Brigadier General Antonio Aberin sa Civil Security Unit ug sa Mataga Police Station nga monitoron ang pagbuka sa firecracker zone ilabi na sa Rekta sa Sugbo ug ang Lapu-Lapu nga usa sa dayuhonon sa mga mamalitag pabuto. Gitinguhan sa Pero 7 Director nga masunod ang balaod aron walay matala nga disgrasya samtang nagsaulog ning panahon sa Pasko ug pagsugat sa bagong tuig. Lagip sa gitinguhan sa kapulisan nga walay mabiktima sa stray bullet sa mao nga panahon nga nagsaulog ang tanang tawo. Focus pud sa ato ang Police Regional Office 7 kining walay mahitabo nga stray bullet incident kay mao man ay challenges yun no. So gipahinumduman sa atong regional director ang katawhan nga dili magpabuto sa ilang mga firearms. Wala na hinoy-himuon nga pagsampong sa sumbuhan sa mga armas sa tanang pulis sa Central Visayas. Kaya lang ni Pilare, ang mga pulis pulos na professional ug nasayo na sila kung unsay ilang sangputanan kung mohimo sila niini. Arnold Bustamante, CCTN News. Seguridad alang sa panahon sa Pasko sa Dakbayan sa Mandawi napahimutang na sa mga otoridad. Residente gipahinumduman sa pag-obserbar sa mga safety precautionary measures ug mag-amping nining mga panahona. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gawa sa mga personnel sa Police sa City Disaster Risk Reduction Management Office o Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team nga gipakatap sa nagkadayang simbahan alang sa Misa de Gallo. Nagpakatap usab og mga personnel sa nagkadayang lugar sa syudad, labi na diin sagad magtapok ang mga tawo. Ang pulis aduna usay gipakatap sa mga mall, bangko, pawn shop o guban pa. Aduna usab regular nga nag-groving sa mga lugar. Tinguha ang luwas ug malinawon nga pagsaulog sa Pasko. Ibaba na muna kay with regards to labi na
wala pa may makadawat kung i-implement pa yun ang actual break. But we see to it that there will be enough personnel na ma-deploy na to sa mauna mga lugar as far as the security and safety of the personnel. The people is concerned. Ang CDRRMO una nang nipahigayon og meeting sa nagkadayang ahensya og focal person sa disaster team sa mga barangay. Of course, paunan nato diha ang safety sa mga katawhan, ang traffic flow ug peace and order niyang situation. So dili na si gabi during sa December 24 nga mga misa sa BE ug sa 31 ug sa December 25 ug 1 ug kanang ang ato sa mga kaubanan sa Bureau of Fire Protection ila sa gipalimduman ang ato ang mga barangay DR focals sa ilahang uplan iwas paputok sad nila o katong mga lugar nga na may mga designated firecracker areas o katong ordinansa sa syudad regarding sa firecrackers. Kaganinang buntag sa sesyon sa konseho, napasar usab ang draft resolution, pag-auhag sa Public Information Office, pagpahinumdum sa mga residente, pag-obserbar sa safety precautions panahon sa Pasko. So ang tanan medyo kit na o reminder sad nila nga basig nakalimot sila, nakahibaw na sila unta no, nga mga unsay dili dapat buhaton. So ato la silang gi-remind sad nga kanang mahinumduman nila kay usay makalimot tungod sa aka-agresibo ba nga celebrate sa Christmas o sa New Year. So maora jud na always pray lang jud ta nga kana na ang wala lang untay mahitabo og ma-enlighten ang mga katawhan ug tagaan silang wisdom nga mahinumdum sila nga parang walay mga disgrasya nga mahitabo sa umaabot. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mayor Michael Rama wala malipay nga gipaubsan ngadto sa 20,000 pesos ang madawat nga Christmas bonus sa mga trabahante sa City Hall. Nasayra niya kini human sa kapin usa ka buwan nga bakasyon. Ang kasayuran hatod ni Shariza May Uy. Wala gikalipay ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pagpaubos ngadto sa 20,000 ka pesos nga Christmas bonus nga madawat sa mga kawani sa Cebu City. Sa wala pa mularga si Mayor Rama paingon sa nasod sa Australia, iyang gisaad sa mga kawani sa Cebu City Hall nga makadawat og 35,000 ka pesos ang tanan nga mga trabahante. Malipayon, sigurado mo nga ang inyong bonus wako kasabot nganong naingon ana. That's why this is a very important gathering. Because I feel sad. The 35,000 did not come from me. Di matugikan ng 35,000. Una nang gipasabot ni Konsehal Noel Wenceslao, ang chairman sa Committee on Budget and Finance, sa konseho nga nauyunan sa mayoriya sa Cebu City Council nga parehason ang ipanghatag nga bonus sa mga kawani sa City Hall nga 20,000 ka pesos nga gihatag nga bonus sa mga kawani sa gobyerno ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Buot sa mayor nga mopaygayon og special session ang City Council aron nga matuki og mausab ang desisyon sa konseho. It's really a work now of the executive, and we will be starting from here. Days still available. Ipasalig sa mayor nga ma-release ang maong bonus sa dili pa mahuman ang tuig 2023. Shariza May Uy, CCTN News. Sa laing balita, giablihan karong adlaw ang lain nga tourist area sa Department of Tourism dito sa lungsod sa Carmen. Gipanguluhan kini ni Secretary Cristina Garcia Frasco ang inahan o niyang si Governor Gwendolyn Garcia o guban pa nga mga opisyal diha sa mao nga lungsod. Kini ay katulong nga pahuwayanan sa mga turista nga giablihan sa Sugbo nga gusto mo pahuway sa mga bisita og makapalit usab og mga pasalubong gikan sa lalawigan. Tuyo nga gibutang sa lungsod sa Carmen ang mao nga infrastruktura isip usa sa mga strategic nga mga areas amihan ng bahin sa lalawigan. Sunod nga ablihan nga laing pahuwayanan unya sa mga turista didto sa lungsod sa Mualbual karong adlawng Miyerkules sa Udto.
Musunod, 80 ka mga wanted persons nasikop sa PRO7 sud sa duha ka adlaw nga operasyon. Kanaw guban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, nakasikop ang PRO7 ug moabot 80 ka mga wanted person sud sa duha ka adlaw. Ang 12 niini nalakip sa listahan sa most wanted person nga nagatubang og managkadaiyang kaso sa korte. Giingusgan usab sa kapulisan ang kampanya batok sa mga loose firearms din matod ni PRO7 spokesperson Lieutenant Colonel Gerald A. Spilari nga magpadayon ang ilang subsub nga kampanya batok sa kriminalidad ning holiday season. Usa ka balay ang nasunog sa Sangi Interior, Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu City, kaganihang buntag. Base sa report sa BFP, walay nagpuyo hinuon sa maong balay. Daling miresponde ang kabumberohan human nakadawat og alarma gikan sa mga residente pasado alas 11 na sa buntag. Matod usab sa pagumangkon sa nagpuyo niadto sa balay, ang grounded nga kuryente maoy hinungdan sa maong sunog. Dali ra hinuon kining narespondihan og wala ray laing balay nga naangin. PDEA 7 aduna nay bag-ong direktor sugod karong adlaw. Gawas sa regional director, apektado usab ang deputy regional director. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Bag-o na ang hepe sa Philippine Drug Enforcement Agency 7. Human hulipi sa katungdanan si Director 3 Jigger Montaliana nga mao na karon ang Service Director sa International Cooperation and Foreign Affairs Service sa ilang ulohang buhatan. Mato ni Lia Alcantara, ang Information Officer sa PDEA 7, nga ang gitudlo nga mudumala silang buhatan mo si Director 3 Emerson Margati. Si Margati una nang namong Regional Director sa maong ahensya niadtong 2017 hangtod 2018 apan gibalhin kini sa Region 10 sa Cagayan de Oro City. Mipasabot si Alcantara nga ang pag-reshuffle sa mga Regional Director sa ilang opisina dili makaapekto sa ilang programa nga nasugda na sama sa drug clearing program o ang ilang mandato nga mao ang pagpuhag sa illegal nga droga sa matag rehiyon. Dugang ni Alcantara nga gawas sa Regional Director, apektado usab ang Deputy Regional Director. Apan wala pa sila mo anunsyo kung kinsa sanglit si outgoing Deputy Director 2 Benjamin Resitas III ibalhin usab og laing rehiyon. Si Montaliana nahimong PDEA 7 Director gikan Enero 16, 2023 hangtod sa Disyembre 15 ning tuiga. Og sulod sa 11 ka buwan, dagang kalampusan ang nahimo nini. Sa datos gagipagawa sa PDEA 7, nakalusad sila og 133 ka mga operasyon nga may resulta sa pagkasikop sa kapin 300 ka mga drug personalities. Malampuson nga pagbungkag sa 53 ka mga drug den o pagkasakmit sa 49 ka kilos nga shabu nga dunay balor nga kapin 333 million pesos. Gian Navarro, CCTN News. Mo gato naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47 at tangi ang lamdag ni Tatay Dodong Limchua nga musunod sa dili madugay. Ako si Dennis Tabar. Sa atong Christmas countdown, 7 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47. Magbuhat kita sa Balawi. Uban sa kabana sa pagkikain sa puso kagulitan. Pasula, pasula, pasula. Gugma ang angay na tumpaambi sa iksuntan hubog. Gutom sa pagmahal, kay kaniya mo lang mapadayan kung sa'y kahulugan sa Pasko. Ito sa pasungan, nagpagkatao ang atong Ginoo.